May adlaw mga binati o minahal kong matalumnon. Today is June 15, 2023. Nya ako naghangyo sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome ang tanan ha nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako mang hinaot nga magtinabangay kita kanunay alang sa kayuhan o kalumbuan sa lungsod sa Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyon headed by sa atong update nga Mayor Eric A. Pahulio o mga konsihales, sa atong Vice Mayor si Rick G. Pahulio. Atong ipadayon ang pagsuporta niini aron magpadayon pod ang kalambuan o kaayuhan sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay, ako mang hinaot nga atong hapong ipadayon ang pagsuporta sa ato ang Matalom Boardwalk. Atong ipadayon ang pagpatronize niini aron magpadayon ang kabibo sa lungsod sa Matalom. Ongoing ang pagtrabaho niini guys, nga mao nga nanginhanglan ko sa inyong tabang nga mubibo ning balik guys karon nagkamingaw dun sa tinuod. Nagkamingaw ang atong Matalom Boardwalk. Sa una, 11% atong himuong 12,000% ang pagpatronize sa ato ang Matalom Boardwalk. Nya Iko PP live diri sa Municipality of Matalom. Okay? Nya paibalaw sa tanan na natay tourist attraction na develop o na nahidugang kay ang ato ang kuan guys natay Canigao Island, White Sand, Little Boracay sa lungsod sa Matalom. Nya natay Karapagan Falls, Hitoog Cave, natay Pangas Falls guys. Nya natay mga kuan padaghan pang Magungong Spring Water mao ni atong kaupat nga tourist destination atong bisitahon, atong explore kung unsa kanindot ang lungsod sa Matalom. Nya guys, paibalo sa tanan po ang atong pantalan ongoing pagtrabaho niini, ang ato ang tourism building ongoing na sad. Unsa nganong gihimo man na guys aron mahatagan o maayong sistema ang mga turista nga moari sa lungsod sa Matalom. Ang Matalom Boardwalk ato ang nahiduga nga lugar kung diin pwede tangadtong magpahangin-hangin samtang nagkaon samtang pero doon na po lingkuran na nanay mga playhouse para malingaw po ang kabataan dire. Naningkamot ang atong administrasyon headed by sa atong uptik nga Mayor Eric S. Pahulio aron jud mahatagan og maayong kanang relaxan ba kanang maayong lugar kung diin pwede tang magmuni-muni ngadto. Okay, nya ako mang hinaot nga magtinabangay kita kanunay alang sa kayuhan o kalambuan sa lungsod sa Matalom. Baligon ko ha sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mong tanan nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga negosyante, nanginahanglan og mga investor. Ako magaingon nga ang pagtinabangay sa private sector o sa government sector maoy haligi sa kalambuan o kaayuhan sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Once again, Iko PP, anda mutabang sa lungsod o muserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Iko PP, ang buses sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Once again, mabuhay ka Matalom nun.